Itam lambat. Di kabataan ngayon. Tatawag sa sama na nga kasama. Kumundyanak ni Manong Otot. Apo, nagsapa nga nag-asawa. Mismo nga si Kabeti. Itam to. Di pikyas asawaam. Bilyon to nga naling. Betty. Ay na, madam. Apay nga, bibiyangan di bag ko. Bagbagam ka lang. Danga. Takna na siya at tumet. Ipinagbiyag mo. Madam, I can. And then, myself. Di ko manig Diyosa nga na iyo. Tibibiyangan niyo, madam. Taisuna, alati damdang nga na dyan. Noong, talaga, siya tutod pili. Ti asawa ni Diyosa. Ako, madam. Hamong napili. Tigasap. Kasalon, no. Makasawa ni Diyosa. Ti tambay kita. Adagarot ti maramitan nyo. Oy, ang mabalim. Pipiamat. Uray tambay. Basta, anak tiba na. Madam. Ang anyon nyo, me. Di anak tiba lang. No, sa tumat lang. Ay, apo, madam. Mas manapay ti asawa. Di madiskarte. Ta iti magdiskarte. Mabalin pa nga buma ng ajay. No ajay. Anak tiba lang. Numatay to ti pinaganak nan. Ket agrigaton. Daddy na mo to brown na. Di ba, madam? Basta, ang mabalin. Di sino ti asawain ni Diyosa. Kasi sa panahon ngayon, hindi ka magpapakain ng pagmamahal mo. Look at me. Di ba? Nagpraktikal na. Ang importante ajayo. Basta tinapatog. Mga anak. Kada magatang puti kayat ko.